Hello bay, mga unta ninyo mga bay. Kuan ta karog. Nakapingwit tag alitsun baboy. Basta Domingo diri Cebu. Dagang ang litson diri sa Pindaplen. Na lang itay panganya buhi, makapaspas sa gamay. Init tayo. Wala yung madaog-daog. Lingkod be. Wala yung madaog-daog madomingo din eh. Kaya pwedeng daghana gid maglaway ra ka ng daplin. So, dugay-dugay man siya nga panahon nga wa ta kakaon ani. Pero gilit sumpak sayo ni uyab na puwa. Nya magginot sara usa ta. Hindi de. Pagtarong og lingkod diri sa tubang nako dali. Baka salo man ka. Oh, so mapay pag-abot na mo mga bay ka. Mao lagi to ni subay mi dito sa yutang tawhan, yutang tawhan. Lote nato. Nato apil mo. Na gabilan namin. Among biyahe pa dong dito ulan kayo. Pero badayon gyapon may sa uwan. Ito mo to. Nasukod na no. Medyo nindot na sa paminaw. Nahapit na gyud. So, tigom pa more. Para pohon. Manaan na lagi tayo makita dito. Lapas ka ebe. Lapas. Size. Napon ta. Hala. Nadaligiyas ka? Padong pagkatrabaho. Okay ra kay pauwi naman. Sama na kumakuan man. Patuklod ni ate na ate. Baliw na nagtuklod ate. Size no? Oh. Na, thank you. Nagkaon. Nusad ko. Sa backbone banda. Wala naman pare kay. Ito pag uli na mo. Matawanan kaayo pa. Kapila to minisakay. Sakay may paingo karahay. Karahay hospital, tricycle, gikan dito, Impolok. Dayon, Namanisik mo ay. dugay kami dito nakapaabot. Impolok, no, be? Sakay na punta og jeep. Ay, tricycle otro. Sakay na punta og tricycle para merkado sa upon. Nakawa mag-jeep. Nga ma-jeep. Dugay maghinuwat. Hisod ang sakay, bisag Domingo. Yeah, pag abot na mo sa merkado, dugay sa may dito tindog-tindog. Inko nga. Maghahik-hike na lang sa ta dito padawong sa La Nueva. Kaya na may likuanan dito sa mga jeep. Pero, gikaluyan rami, wa pa may ka
Anagi mi tungod sa lanwi ba, wa pa dito dapit sa likuanan sa jeep. Nakasakay na mi kay naamay ni naog. Di, ama mo yung plano ato. Mapit mi ni Ate Irene kay total kuyog na nako si Ate Irene. Siya man dyan nasayod sa mga palaliton ba. Para karong birthday unta sa akong duha ka boys. Unya. Karong umalabot nga 30 o 31 unya ang nahitabo unsa man be? Di bata. Wa madayon kay di pwede ang bata sa sulod sa mall. Huwag sa gawas. Wa dun sa gawas, di ko masugot oy. Biyaan ka sa gawas, kuwaon pa lang nung kaditong tawo. No. Yamin nga po si Ate Irene na kami lang day, duha diri sa gawas. Ikaw lay shod, ingko di ko oy. Manguli na lang ta. Nya hapit unda mi dito ni Juby sa buyog. Jesus tagan po taasa po kay sa linya. Magabinaan tag maayo niya. Naapay misa sila Ate Irene sa ilang kapilya. Uli na lang me. Moto di ana me. Igutom ang biyahero. Nya. Mag-answer na pud mi karong module, wa pa mi human. Module pa more. Nya kaon sa ta. Time. It's time. eating time. Merienda time. Sabi tayo pa, mga unta. Mga unta. Sakto ba? Gutom eskwela day no. Gutom ta nag eskwela di man kagutomon pirmi. Pero sa eskwelahan, di. Nganong sige makagutom? Kay imong utok. Kaya kaya makanog doon. Ha? Kapoy mo dyan. Hindi, bango ba sa eskwelahan? Ang tarong. Kay? Ang tarong man. Matarong kami. Explain ni ma'am yun. Nya. Ano sa may mahimot na to nga? Maumanggid ni ang nahitabo sa kalibutan. Wala man ka nag-inusara, daghan man tag ingon aron kitang tanan. Mga bata tanan. Binta gani mo kay Manot man. di siya ko kaayo unyag. Dapat giana-ana ni Papa og kunis-kunis ba. Lami unta to. Wala na ito guys, kami mga kumba. Ha ba kunison niya? Be na ibang bata ron be na. Luy kay sila be walay kuryente. Walay cellphone, walay internet. Parihara man mo leksyon tanan. Tibuok Pilipinas. Kay usa ra man na. Nya lo itong way internet. Mugisod sila. Madagalan na video sa TikTok ay kanang mga ganahan sa mga Tagalog food ba kanang mga Filipino food. Mga video nila. May trending. Oh, yung mga Amerikano nabuhat Tagalog. Kabang mga storya og Tagalog. Mo ba? Mga tuna sa sakuan. Hindi agpas dia tilo ka na kanon na panay duha ka hungit oh. Ko ani itom kani kay hang ni. Tilo ka gituduluan na kay tikaham sa pagtilo ka ng kanon. Tapo ka sa kil. Dili ingon ana day. Tapo ka. Kanyang sa kutsara oh. Kita kay luoy kayo ang mga mag-uuma. Manya ko. Tilo ka lagi na anak. Kaya ko marot. Tug na. Dili, gamay na lang na oh. Tilo ka. Hindi pwede magsayang kay. Kani makaon ako na. Problem. Ano yan? Nakoy di ganahan na niyo. Vitamins man na sibuyas. Digi ko ganahan. Kani kita ni oh, kani oh. Kina yung mga kanon. Ari sa butang sana. Kana bukod na. Kung dahil ni.
Tilo ka. Nga yung kangkang man kain na imong kamot. Saan pagkatilok? Ipilit na imong kamot. Di mo na matilok kung nagkangkang na imong tudlo. Kini. Tilukan ng sa kutsara. Napa sa luyo. No, kadaghan pa ana usa pa na kahungit. Sayang kaayo. Pag agpasin to pag unaw dayon kamot kay kuan duty dayon ta kay aron human na ta. Mana? Dala. Kunya tagpa. Pauna nang unod. Kay sayang. Ihatag ni Papa kung kuam. Paulo pa. Ang salamat. Diniraming photo.